Bitaw. Tuon ba na? Na. Gong yun. Iya ko ng anak bay. Anak ko ng tiburo siguro. Anak. Ito na. Pa! Abot na dyan ko pa! Abot na dyan ko pa! Uy, nak. Main una kay nanak ka. Dili nak sodak. Ya, kumusta man imong trabaho dito, nak? Okay naman akong trabaho dito pa. Kanang manadara. Amay no, nak. Sige nak, kanang away sa diri na kay napakoy paliton. Sige pa, kay gikapoy ko sa biyahe pa. Para Sige sa na. ko sa taas pa. Sige nak. Agoy. Anak man tungod ng borsyo. Anak gani. Gani. Nya. Ato tong pamasitan. Di. Imuha lang to. Ako na ipabor sa imuha. Sige. Asa man mo do nga, mura mo nakita ubo. Naalagay mi diri nong kay mamasita lagi mi sa imong anak siya. Mao gyud nang mamisita ko sa imong anak. Aw, mamisita. Iya dong tinud ana jud kana inyo sa akong anak. Oo, noy, oy. Tinud-an na gini ako ang mamisita di sa imong anak. Ayaw ka nagtuunay kay iya jud ang minyo onoy. Tinud ana gyud na inyo. Katulo na ro pa na mabyuda ang akong anak. Katulo na byuda. Anong katulom na nabiyuda imong anak noy? Oo jud noy. Kagwapa anak noy. Mo gyud. Unsa man noy gibiyana siya sa iyang bana? Tus noy kung ako'y mabana na noy, di gina na ko biyaan. Oo jud noy. Wala man biyahe dong. Ang primero niyang bana dong, namatay. Wala noy no, luuya sa. Unsa may namatyan atong yang primero nga bana noy? Oo jud noy. Unsa dayud noy? Kuan dong. Dili kong good kayo nga akong anak dong. Sudan og liring. Mao nga hilo. Wayang namatyan dong. Wala noy no, luuya sa. Kana mong buliring gud makahilo gina noy. Oo jud noy. Unsa day namatyan ato sa iyang bana kadua noy? Oo noy. Katong iyang ikaduha nga bana noy. Unsa man gibiyaan siya noy? Wala dong. Nahilog yapon siya sa buliring kay wa man tarong nagluto. Wala noy no, luuya. Unya noy katong iyang ikatulong nga bana noy. Nahilog yapon sa buliring? Wala dong. Wala man to siya mahilo sa buliring dong. Aw, unya noy, asam deron siya noy. Ibiyaan siya? Oo noy. Asa dayron siya noy? Aw asa dong. Namatay gyapon dong. Ha? Namatay? Unsa man yang namatyan noy nga wa man kato siya nahilos buliring? Oo jud noy. Kuan dong. Ipuspusan lang yung tagkogos kong anak dong kay dili man siya makaog buliring. Nya. Sita pa mo. Adto namin noy kay di may mga buliray. So what's up mga katimsok? So it's time to shout out now. So shout out dahil kang Jamaica Sinadhan, shout out kang Telorin Biran, shout out sa Daswakak Official TV og support sa lang YouTube channel Daswakak Official TV. Og shout out ka sa Batanggay TV og support sa lang YouTube channel. Og shout out kang Aaron Gagliardi, shout out kang Lake Chan watching from Dubai. Og shout out kang Jiho Mawas Olivar. Shout out kang ya Jomar Biran. Shout out ya. Og shout out kang Rialin. Shout out. Og shout out sa The CFFI Dalagit Base Command. Shout out. Og shout out kang Biyahin Jipoy. Shout out kang El Tiger nga Shout out. nagtrabaho sa American cruise ship. Og shout out kang John Car Bustamante Mix Junior Alivio Carlos nga nasa Qatar og support siya ang YouTube channel. Og shout out kang Kenneth Kiampo. Shout out kang Generisa Enriquez from Danao. Shout out kang Marco Viajero. Shout out kang Miriam Masangke. Shout out kang Shane Olivar. Shout out guys. Og shout out kang John Network. Shout out. Og shout out kang Ruben Salvador. Shout out ya. Shout out. Og shout out. Shout out. Shout out kay Linson Baril na nasa Cebu City. Oh, Shout out dahil ka Elvis ka nasa manyo. Og shout out kang GC Boy. Shout out boy. Mara to tanan guys. So don't forget to like, share and subscribe and click the notification bell below. So bye bye. Bye-bye. Kuyuganin mo